Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Miyerkules, pitsa uno niining bulan sa Septyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado. O kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, salamat o Diyos. Salamat sa mga panalangin na among nadawat kanimo. Salamat sa mga buta nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kadasig ug dakong kalipay. Salamat sa dakong gugma mo. Tugnan, O Diyos, di ko'y baylo ang ngalan mo. Kay maluluyon ka, kaayo, matinabang sa tanang panahon. Ug manluluwas sa kinabuhi, salamat O Diyos, salamat sa mong kaayo. Di ka matugnan, O Diyos, di ko'y baylo ang ngalan. Kay maluluyon ka, kaayo,
matinabangon sa tanang panahon ug manluluwa sa kinabuhi. Salamat o Dios, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong kaayo. Salamat o Dios, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kung nabala nung pulong nining takna, nga tumakita sa basahon sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 38, hanto na sa versikulo 41, nag-ingon din. Si Juan mingon kaniya, magtutudlo, nakakita kaming tao nga naghingilin og mga yawa sa imungalan. Og sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi. Kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Timan ininyo kini. Ang mupainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako, makadawat gayod o ganti. Mao kini nga tuminsay kun balanong pulong nining takna o kinigiuluhan. Ang dili batok kanato, dapig kanato. Mag-ampo ta og akong giangyo ang tanan sa pagpanghilom samtang mag-ampo ako. Ginoon Dios, langit no namong amahan, makagahom sa nga tanan niya na usab kami nining takna sa kabuntakon. Nagapasalamat kanimo nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, niya na usab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong. Di namo nakaplagan dinhi sa balang kasulatan, dinhi sa basahon sa Marcos. O Dios, abli na usab nga mo makasingkasing karon nga kini mahimo na usab nga kapugsan sa imong mapulong. Aron sa kanunay padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga mo mensahe ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini. Kay wa man ako'y mahimo sa akong kaugalingon kun wala ikaw. Ug ako sang giampong ikaw padayon o Dios nga magpauswag ug magabubo sa mga panalangin. Sa tanang makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilang ikapulog manghalad tabang og donasyon alang niini nga mambulhaton og ang pingi ang ilang tagstagsa ka makinabuhi kauban sa ilang tibok pamilya. Kaluoy usab og panalangin ni kato makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang mapag-ampo nga ni kanako og alang niini nga mambulhaton. Panalangin ni usab ang tanang naminaw karon og ang tanang makatauhan nga dunay plano sa pagtabang niini nga mambulhaton. Panalangin ni o Dios sa masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sila ma-technician. Panalangin ni usab ang among YouTube channel ug ang among website. Panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. Pasayloa kami sa among masala sa pulong sa unahunag sa buhat ug ayuha o Dios ang dunay masakit o mga balatian. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang tanan magingon, amen. Ang ato minsay karon makaisunan kinigiuluhan ang dili batok kanato, dapig kanato. Mga igsoon kini nga mominsahi nagahiskot bahin sa usa ka tawo nga naghingilin sa madawtang espiritu pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og kining tawhana wala mailhi sa mga tinun-an sa Ginoo busa ila kining gibadlong. Og kini ato mabasa dinhi sa basahon sa Marcos Kapitulo 9 versikulo 38 hanto na sa versikulo 41 matod pa din. Si Juan mingon kaniya, magtutudlo, nakakita kaming tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan og sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Mga igsoon dinhi sa versikulo 38 gisgutan nga si Juan nakakita og tao nga naghingilin sa mga yawa sa ngalan sa Ginoo. Og unya kay wa man sila makailan ining tawhana ilang gibadlong katong tawhana. Og unya ilan ning gitug-an ngadto kang Ginoong Hesus. Og dinhi sa bersikulo 39 matod pa si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi. Kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan bahin kanako. Og sa bersikulo 40, kay ang dili bato kanato, dapig kanato. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 39 giskutan sa Ginoo nga ayaw pagbadlunga katong tawhana. Kay mingon ang Ginoo, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan bahin kanako.
kay ang dili bato kanako dapig kanako. Sa ato pa katuntawhan na mga igsoon usa kadto sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Tingali katuntawhan na usa sa 5,000 ka mga tao nga gipakaon sa Ginoo gikan lang sa pipila ka pan ug pipila ka isda. Katuntawhan na sige to siyang naminaw sa pulong sa Ginoo ug unya iyang gibutang sa iyang kasing-kasing nga kun mutuo ka ngadto sa Ginoo dunay gyud milagro. Ug unya bisan tuod nga wala siya makig-uban sa Ginoo kanunay, naglain siya, nagampo siya sa mamasakiton o naghingilin siya sa mga yawa sa ngalan ni Ginoo Jesucristo ug ang mga yawa naabog. Mao kadto nga samta nakit-an sa matinun-an sa Ginoo gibadlong siya apan siya din nasayod ang Ginoo mingon ang Ginoo ayaw ninyo siya pagdidi. Ayaw ninyo siya pagbadlunga kay andili batok kanato dapig kanato. Mga igsoon nagapasabot lamang kini nga si bisan kinsa nga mogamit sa ngalan sa Ginoo. Basta kay dunay hugot nga pagtugpagsalig sa Ginoo dunay gyud mga milagro nga magapanghitabo. Bisan ikaw nga ordinaryo lang nga tao diha sa inyong barangay, basta kay dunay kay hugot nga pagtugpagsalig ngadto kang Ginoo Jesucristo ug unya dunay kay koneksyon ngadto kaniya kay ikaw kanunay na naminaw sa balanong pulong. Nan, doon na nasab kay katungod nga makaabog sa madotang espiritu pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Ugmao kanay usa sa mga bunga mga igsoon sa ato nga mong pag-alagad sa Ginoo. Usa ka na kailhanan nga ikaw na himong nagmabungahon nga ang pulong sa Dios nga natisok sa ato makasingkasing nasalod sa ato makasingkasing namunga kini mitubo kini. Og ang ilhana ni ana tungod kay ikaw duna na may pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay ang tao makabaton lamang pagtuo ngadto sa Dios sa diha nga ang pulong sa Ginoo Dios matanom sa maong kasing-kasing og sa diha nga kini makatubo. Og unya magapamunga kini mga igsoon sa mga milagro o mga katingalang buhat. Busa kanunay gyud natong saluron ang iya mga pulong. Aron nga sa kanunay malamdagan atong kinabuhi, magiyahan atong kinabuhi. Ug unya mahimong dako ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Aron nga tungod niini, pialan usab kita sa Ginoo sa iyang gahom. Aron nga katumatao nga naa sa Panginanglan, nagkinanglag mapanabang sila usab matabangan pinaagi sa gahom sa Ginoo nga atong magamit pinaagi sa pagsampit nato sa iyang gamhanan nga ngalan. Kay ang tinuod mga igsoon, walay laing gamhanan kundili ang atong Ginoo Jesucristo lamang. Kitawa tay gahom, akuwa koy gahom. Ikaw nga nagamit sa ngalan sa Ginoo sa imong pag-ampo, wa kay gahom. Apan sa diha nga mutuo ta mo salig ta ngadto sa Ginoo, ang gahom sa Dios magapamuhat, magapanglihok sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nindot kaayo mga igsoon kini nga maong istorya sa kinabuhi ni Nintawhana. Wala na iskuti kun kinsay iyang ngalan. Basta kay giskutan din hinga dunay o sa katao nga ila nakit-an nga nakahimog mga milagro sa ngalan sa Ginoo kay siya mituo man. O kinintawhan na mga igsoon, wala ni siya makabuhat niini kun wa pa siya maminaw kanunay sa pulong sa Ginoo nga giwali ni Ginoo Jesucristo. Kay daghan gong panahon nga si Ginoo Jesucristo nagapanudlo ngadto sa bagang panon sa makatauhan. Og tanawa mga igsoon unsay resulta. Sa diha nga kanunay siya naminaw sa pulong sa Ginoo, iyang giaplikar kini sa iyang kinabuhi ug ang Ginoo Dios nagapamuhat o nagapanglihok diha sa iyang kinabuhi. Nagapasabot lamang kini nga wala magpili ang Ginoo. Tinun-an man kaniya, apostolis man kaniya o dili, basta kay ikaw mutuo, musalig ngadto sa Ginoo, ang gahom sa Dios magapanglihok gayo diha sa imong kinabuhi. O hinumdumi nga ang pagtuo sa tao moabot lamang kini sa diha nga ang pulong sa Dios matanom o matisok diha sa iyang kasing-kasing. Mao nang kinahanglan nga aron mo dako atong pagtuo, gikinahanglan nga kanunay ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw pag-ingon nga igo na kanako nga ako giluwas, pinagi sa kong pagdawat ni Ginoo Jesucristo o pagbiya sa akong mga sala. Kulang ka na igsoon. Gikinanglan nga kanunay ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kini giya nga espirituhanon kahayag kini sa atong kinabuhi.
og samtang kanunay ta makadungog sa balanong pulong sa Ginoo. Matultulan atong kinabuhi, magiyahan ang atong kinabuhi og makalikay ta sa mga buhat nga mga dili maayo. Mahimo tang magmaalamon, mahimo tang magmasinabuton og ni anang panahuna kaluy-an ta sa Ginoo. Ingon man panalanginan sa Ginoo og tabangan kanunay sa Ginoo. Mo nay mga resulta mga isuon sa diha nga kanunay ang tao mugahin og panahon diha sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo o pagtuon o pagpamalandong ni ining tanan. Busa ikaw igsoon nga kanunay migahin og panahon sa pagpaminaw sa atong sibya dinhi sa radyo, dili kawang ka na imong pagsayo pagmata. Nganuman muhatod ka na sa maayong resulta sa imong kinabuhi. Pwede na ka makahimo pag-ampo ngadto sa mga tao nga naa sa kalisod. Ni atong mga taong tabangunon, imo nang iapil sa pag-ampo. Ni atong dunay sakit o balatian, pwede nimo ampuan ka na sa ngalan sa Ginoo aron maayo ang maong masakiton. Nganuman, tungod kay ikaw dunay relasyon sa Ginoo. Ang pulong sa Dios na salod na sa imong kasing-kasing. Ug unya, ang maong pulong mutubo ka na. Sa diag imo ka ng ampingan, mutubo na sa imong kasing-kasing. Ug munay makapadako sa imong pagtuo. Ug tungod niya na, dunay gahom, dunay milagro nga magapamuhat diha sa imong kinabuhi. Nanita sa versikulo 41 matod pa, timan ininyo kini ang mupainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako makadawat gayod o ganti. Nadinhi sa 41 mga isoon, nagihiskot kini bahin ni atong mga tao nga mutabang sa mga alagad sa Ginoo o muabi-abi nga to sa mga alagad sa Ginoo. Sama ni atong tao nga nagampo og masakiton, pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Kun ang mga tao mo abi-abi kaniya, nan ang mga tao nga mo abi-abi kanila makadawat og ganti tungod kay alagad manggod sa Ginoo. Sama kanako mga isoon, ni atong makatauhan, ni atong mga pamilya nga malipayon nga mi abi-abi kanako, mi dawat kanako, kaninyong tanan nga mi suporta nining buluhatuna, doon na mo'y ganti ni ini nga to sa langit. Matod pa si Ginoo, timan ininyo kini ang mupainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako makadawat gayod o ganti. Bisan daig tubig ra. Kanang tubig mga eksyon makaingontang dili mahal. Kung na maghisko tag tubig karon, doon ay tubig nga baligya o doon na sa'yo tubig nga dili baligya. Pero bisan pagbaligya ng tubiga o bisan pagbutangan natong kantidad amon tubig, ang usa ka baso tingali, ang kinamahalan ni ana 15 pesos, 10 pesos baka. Depende man na sa tindahan kod. Pero kun bisang ingon lang ni ana kagamay ang imo matabang ngadto sa alagad sa Dios, doon na kay ganti sa Ginoo. Unsa pakaha kun dako ang imong matabang kanunay sa bulaton sa Ginoo. Sa ato pa dako sa kaganti. Kay matod pa siya Ginoo, mao man ay pilo-piloon niya kung unsa ang imong gihatag. Matod pa siya Ginoo, panghatag o ikaw paghahatagan, o madawat mo ang hustong takus o pakapinan pagayod, ibukbo sa imong kamot, kutob sa imong mahgom. Pananglitan mihatag ka o 10 pesos, ang imong madawat, gikan siya Ginoo, usa kahakgom nga tag 10 pesos. Kwintahan na, diba daghan na. Ingon ni ana, ang panalangin nga ihatag sa Ginoo. O dito sa langit, doon na siya pinasahi nga ganti sa mga tao nga mitabang o miabi-abi nga to sa mga alagad sa Ginoo. O usa-usab ka na sa bunga sa usa ka tao nga alagad sa Ginoo, kanang maluoy na ka o doon na kay paghuna-huna sa pagtabang sa bulaton sa Ginoo. Nagpasabot ka na nga ang pulong sa Dios, mitubo sa imong kasing-kasing o kininagapamunga. O tungod ni ana, kay wa man nimo pasag ni ambulaton sa Ginoo, dili sab ka pasagdan sa Ginoo. Tabangan ka kanunay sa Ginoo, sumala sa iyang mga pulong. Niining bahina mga igsoon ato na sayran nga sa matag maayong buhat nga atong pagahimoon, dunay pahalipay ang Dios. Tungod kay malipay ang Dios nga magtanaw sa mga taong matarong, labi na sa makatauhan diin, dunay kaluoy ug pagtabang sa mga alagad sa Dios. Mao kana nga kon adunay mga alagad sa Dios nga bisan dili nato kauban sa grupo, apan ato na ila nga sila tinud-anay nga nagpagamit sa Ginoo, kinanglan nga
morespito kita o dili lang morespito, kundili mas maayo nga andam ta makahatag bisan sa gamay nga tabang, bisan usa ka basong tubig o ka tabang nga salapianon aron nga makapadayon ang alagad sa Dios sa iya nga buluhaton isip tigpamaba o tigpakaylap sa pulong sa Dios. Panahon usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gyangyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Ngayon dunay balatian, ihika pangimong kamot sa radio. Ngayon dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na. Kay maghimo na sa bako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw magagamit og mga tawo nga mahimong imong alagad sa bisan din nga dapit nga magwali sa imong pulong og magampog mga masakiton. Og salamat nga nining pagiha ang imong gahom andam nga magapanglihok sa matag usa. Ginoo pasaylo a kaming tanan sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat, hugasay amo makasingkasing og himo kining limpyo sa imong atubangan. Og panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan og solbarang amo mga problema. Og bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad og ampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pamaol, panagat, negosyo, pamoy kayupan og uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang adunay diabetes, arthritis, ulcer, goiter, cancer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, buta, bungol, bakol, amang, piang, UTI, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, batag, tigulang, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabog o ginginlan, amadatang espiritu, masakit o mamalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi og ayuha sila, maluoy ka. Og baguha sa ingpit ang imong katawhan, tangtanga ang mabisyo. O himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo o hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw sa among nasod ng Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Og luwas sa o Dios ang daghang pamakatauhan, gikan sa silangan, kasad panamihanan, ingon man sa bagatan, humuka ang damang ilang makasingkasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mutuo kanimo ug moalagad kanimo ang tinud-anay. Kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Sa masalana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi. Labi na nining adlaw Miyerkules, nga ang imo langiton tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay kun kaso walay katapusan. Salamat sa pagkamayo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kining pipila ka makatauhan nga nahimong kabahin nining among buluhaton nga malipayon og kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og manghalad tabang o donasyon alang nining buluhaton. Akong gipasalamatan si Bill Cecil Yields Bation sa Vancouver, Washington, USA. Iyong usab ni Jonel Carol Bation Person sa Lawrence, Kansas, USA. Ni Milary Monteverde sa Japan, pinaagi ni Ayan Monteverde sa San Carlos City. Ni Edgar Ballestero sa Canlas, Antiquira, Bohol, pinaagi ni Joan Ballestero. Ni Jeneline Carriaga sa Badyang Tayak, Siato, Negros Oriental, pinaagi ni Liti Olpos. Ni Rizalino Lukob sa Malamudao, Mako, Davao de Oro. Ni Glory Jane A. De La Torre og ni Arlene Timbal sa Proctris Mahayahay, San Jose, Dinagat. Og ni Nanay Portonata og Tatay Juan Diez sa Proc City, Poblacion West, Katigbian, Bohol, pinaagi ni Gisame Diez. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod ug ang atong Ginoo Dios.
magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Mga igsoon, bulan na ta sa September 2021. Apan wala pagyod mabalik sa normal ang tanan, labi na gyod sa ato nga mga tigom diha sa inyo nga madapit. Mao kana nga sa Masbate, sa Visayas o sa Davao Region, dili usa ako mismo personal ang nagaanha sa ato mga schedule. O aduna kita'y mga sinaligan sama ni Nanay Carmen Pablo Karamihan sa Negros Occidental, ni Gisa Pilapil sa Masbate, ni Ronnie Lantuan sa Lupon, ni Ronnie Bautista sa Compostela o Nabunturan Davao de Oro, ni Nanay Lourdes Boiser sa Tagum, ni Flor de Lis Bariti sa New Corilla, ni Marefe Bation sa Cebu, ni Victoria Santiago sa Digos, ni Evangeline Diaz sa Astorga Santa Cruz, Toril o Kalinan, ni Librada Hangad sa Tagbilaran City, ni Nanay Rosario Balingit sa Ito Matalom, ni Tatay Gondin o Nanay Minmin Abasula sa Hindang, ni Rebecca Colitana sa Ormoc, o ang mga dapit lamang nga personal ako nga maka-schedule, maong atong schedule sa Zamboanga del Sur, Misamis Occidental o Zamboanga del Norte. O tungod kay doon na pa'y mga lockdown sa bisan diin nga dapit, mao ka na nga wapag yun mabalik sa normal ang tanan. O ganiyang ato schedule sa bulan sa September. September 4, Adlong Sabado. Anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11:30, anha sa Acacia, dapit sa entrance sa Baluarte Park sa Aluginsan, Cebu. September 11, Adlong Sabado. Anha sa Residensya ni Evangeline P. Diaz, alas 8 sa buntag. Sa Motor Pool Astorga Santa Cruz Davao del Sur dool sa Almendras Elementary School pagkalas 11. Anha sa District Plaza sa Toril Davao City pagkalas 2 sa hapon. Anha sa Kalinan Park Kalinan Davao City. September 12, adlaw Domingo. Anha sa Residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon alas 9 sa buntag sa Purok Busilac Pereira Street Magugpo West Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru unhan gamay sa Basketbolan kanhi Osminia Extension. September 14, adlaw Martes, anha sa Residensya ni Marina Cariaga Malasarte, alas 6 sa buntag sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, loyo sa RCBC. Og amo anha diha mo si Sister Victoria Santiago. September 15, adlaw Miyerkules, anha sa Residensya ni Ninita Luga, alauna sa hapon sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unan gamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Og amuanha diha mo si Brad Rooney Lantuan. September 16, adlong Huybis, anha sa Residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 9 sa buntag sa Purok Gis Walingwaling Street, Compostela, Davao de Oro, atbang sa Motor Parts. Pagkalauna sa hapon, anha sa Residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. September 17, adlaw Biyernes, anha sa Tangub City, Pagadian City, Molavi, Mahayag Josefina, o Don Victoriano. September 18, sa Tagbilaran City, o sa September 18, gyapon, sa Siayan, Sindangan, o Liloy. September 19, sa Cebu City, o Danau City, o uban pang mga dapit. Og ala ni atong gusto mo tabang ninimulato na text lang sa kong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko 0907-41-550. O kining akong pagwali din sa radyo madungo usab pinagi sa YouTube, i-search lang ang akong ngalan o ang atong channel Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, manaa kanunay kanatong tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Isto Jim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.